Hey guys, it's me, Dodong Dave, and welcome to a new episode of Dodong Dave! Kitang tanan na gitay isa ka miga or migo nga matawag yun natong sidekick. Mauning mga tawhana nga musaw nato every time nga madaong ta. Nga even if taon-taon na sad mawag ka kita, suod gyapon kayo mo. Here are the 6 types of best friends. Number 1. Supportive nga best friend. Mauni siya katong migo nga kusog kayo mo suporta nimo. Nga mutando ra gyud sa imong tanan storya maskin unsa pa na ka bugal-bugal. Basta lang malipay ka. Okay. Ahak ka. Kita kas bag-o niya bay? Ha? Asa do? What's up? Awa gud na. Aw, mas gwapo ka. Uy, sus. Aba kung naong ano? Tarawang ilong nga nagadako lang. Mao gani. Mora niya gipuli na ako. Bugo gid bayhanay. At tayra. All around me are familiar faces. Number 2, ang mamasam nga best friend. Mao ni katong migo nato nga kusog kay mamaligya nato. Na di gyud mahimutang hantod mahalin ta. Pwede na ginawa kaya bay. Sakit na kayo padayon mo dito. Hindi buwagin na lagi na. Sige na, ikot chicks dito. Ali, suran di ka sa Instagram story kay pare baligya di ka buanga pa. I am the one, the way your son don't need the guns again. Bebe, post be, pina-vlogger be. Payita ang piso. Up. Gana. Ano ba? Filter gamay para mawang bugas-bugas. Post. Asyaro di ka mahalin buanga ka. Number 3. Ang prangka nga best friend. Kana bitang migo nga bahalag sakit, storyaan yung kas tinuod para lang matauhan ka. Pero, tinangga gyud yapon kayo kaniniya. Bay, di na ginawa kaya bay. Sakit ra kayo padayon ba ko? Ikaw masad kung imo masad kung gipalibayan, tanawa, ikaw nagipasakitan. Kung di pala tamigo no, kiingna nagit kagtagam. Da, mayra. Omae wa mou shindeiru. Nani? Ah, rabihas rin pasakit mo storya eh. Nah, atubangan na lagi ng problema kay naanam gina diha. Da gigopuhan magugay kasi mo galingon doon. Da pagbinugo pa. Number 4, ang invisible best friend. Kana bitong migo nga kusog kayo mo ingon nga naargyud siya diha para nimo always. Pero kung maghinangla na kaniya, inigtawag nimo niya, di gyud halos magpakita. Okay. Hindi gyud ako kaya bay. Nagsakit rin kayo pagpadayon pa ko. Bro, narigin na nimo kung unsa imong desisyon. Kung unsa man gali, respeto naman sa good me. Pero kung kinanglan gyud kag migo, naarigin mi para nimo. Salamat kay bro. 6 hours later. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Hello? Bay, asa ka? Lakaw ta na. Pawas laay ba? Hala! Bro, sorry dyan kayo bro, pero kanang busy mo ko kayo kay kanang nagtuon pa bitaw ko. Nagtuon di ka? Kanang next time na lang bro ha. Don't worry bro, I'm always with you in spirit ha. Okay Roy. Studies first. Amping diha. Sige. Amping sa diha. Bye-bye. Number 5, ang chill nga best friend. Mao ni katong migo nato nga go with the flow lang. Nga magsigira o tando-tando nimo diha, maminaw diha sa imong tanan kasakit, pero maski ninana lang siya, naminaw gyapon na nimo. Nakiramay ra gyapon na nimo. Bay, di na gid ako kaya bay. Sakit ra kayo padayon pa ko. Okay ra na. Iinom na ta na bro. Pero masakit, mas agad good if mawa siya. Aw, ganyan talaga ang buhay. Daro, imo na din yung baso. Inom lang. Number 6, ang OA nga best friend. Katuning migo nato nga grabe kayo makadag reaksyon. Labi napasakitan ka na. Ayaw na lang. Kuwang na lang posilon nimong kontra. Bay, kita kasi ang bago. Sa, naana din siya bago. Kaya napagkakalaw sa animal, uy. Kailan isang sa kimigaon. Sama, gusto ka tugirahan yung bako. Ay, yung bako. Kalma lang, uy. Uy, kalma din na pita, bro. Ika pwede nga naon lang. Huwag isa ni calm down sa iyong biga. Ako na, ha? And that
that's it for today's episode. Lahi ra gyud ang pagpangga sa atong best friends nato. Mangita gyud sila guwing ma-okay ta. Nya, asa man ang imuhang best friend ato? Tag dayon para kita sila asa sila ato. Please like and share this video with your friends, and don't forget to like my Facebook page and subscribe to my YouTube channel. Once again, this is Dodong signing out. See ya!